YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, ang nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gigi, hingkod ang pangidaron, taga Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gipanag-iya sa akong mga apuhan nga hinatag sa gobyerno, dugay ng panahon. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, Uy, may kay nasuroy ka din silang lulog lola ni mo, Gigi. asa naman sila ma? Kay surprise ko silang lulo ug lula. Ay, naraman na sila sa sud, God. Kay sukad nga, ako na nagbantay anak nila. Di ko man yun na tugtang manlakaw og layo. Kay ka na laging malimo to sa ahay balik din hisbay nga ilang giabangan. Ang tuod ma, nagpadako lagi og bay nang nasa unahan lang natong atbang mano? Nagpa-concrete man na sila sa ilang bay? O bitaw, murag ilang yutang ilang gitarukan na ng ilang bay. Ha? Dili day na ilang yuta ma? Sa imo man ang mga apuhan. Hunsa? Ilang lulo ug lula? Oh, good. O niyang imong mga apuhan na hinoon ang nag-abang din, he. Uy, nganong sila may namuyo diha? Ay, sa sobrang kaayos imong mga apuhan nila, kay kaila man na sila. Suod man na sila kaniadto pa. Mao ba? Uy, dili di sila angay nga magpa-concrete ang ilang bay diha ma. Kayo gamiton na nilang lula ug lulo ang yuta. So ako naman lang. Ay, ang bot sa imong mga apuhan. Uy, hagbay ko na silang gipasidanaan, ana. Daga pa man sabgod ko nga nagpuyo na sila diha. Saksi gyud hinoon ko silang kasuod kaniadto. Pero murag nagpahimos na magyud ng mga tawhana ng yuta nga libre pa. May titulo ba silang lula ug lulo ang yuta ama? Murag duna, oy. Pangutan aga ni mga apuhan nimo. Ay, uoy, doon namin titulo na yuta. Hinatag na sa gobyernong luna ka ni Adto. O doon na yun may mga titulo. Unya lo. Nanon dili man kita ang namuyoan ng yuta ah. Suod na mong luna ni mo ng mga namuyo diha. Nihayo na mo na sila ka ni Adto ka. Magpayag sila diha. Di sugot na sabi kay bakante pa sa yuta ka ni Adto. Araw po mapuslan. Unya, kay nidako naman ng ilang bayron. Nagpa-concrete man. Maulag eh. Wa man unta sa mong sabot ka magpadako sila silang bahay. Unya lo. Wa pamasab noon na ito gamitan na yuta. Aw, gamiton na lang na nato loy. Aron dili na mo mangabang dinhi. Pero sa umsad ka na nato sila pagpahawa. Maglisod na tagpapahawa na diha. Kay konkreto naman ilang bahay. Magsulti lagi unya may lula ni mo, anak. Wa masyap sila manangid, anak, nga magpadako o magpakonkit siya silang bahay. I-remind na sila anak looy. Kaya nagsige na ginas nagpadako silang bahay ay. Kung hiba pa lang unta ko kaniadto pa, nga ato di ay ng yuta aw ako na lang ni badlong anak nila looy. Uy, paghinamot na Gigi. Di mayo nga ipaagi na sa kasuko. Kaya basta yuta na gani, init magyug kayo ng dibatihon. Lo. Unsa? Mauna ma. Mura man noon og si Lulu na ang nahadlok ng mga namuyo diha sa yuta. Mao na akong giingon ni mo, G. Nga mura bag dili kaik ang imong mga apuhan na ng mga namuyo sa ilang yuta. Kay ngano di ma? Ay, tungod lagi sa ilang kasuod kaniadto pa. Oy, di na mahimo anak ma oy.
Maayong mintras karon pa lang mga buhi pa sila sa lolo ug lula, mapapahawa na sila diha. Kay maglisod naman unya ta. Kung kita na mo papahawaan na nila diha. Unya kay di man kahapahilap tang lolo nimo na sila. Ay dili ma. Sila si lolo na nooy mo'y nangabang. Unya sila mo nagpahimo sa yuta ni lolo. Ako'y musuway og papahawaan na nila dinha ma. Akong ingnon nga ato na nang gamiton ang yuta. Chi. Nasyak ko sa akong nahibawan nga ang yuta sa unahan lang og jutay sa giabangan sa akong mga apuhan, ila ba di ang yuta. Nga gibayan ra bad og concrete sa ilang silingan nga mga suod ra sabsukad pa kaniadto sa akong mga apuhan. Naangkon kuno na sa akong apuhan kining yutaa, dihang gihatag kini sa gobyerno nila dugay na ug may titulo gyud sila anang yutaa. Unya, Oo, ikaw kung gusto kag yung tukiyo ng yuta. ma kinahanglan gyud na. Mientras naa pa silang lolo ug lola. Hain man kunong titulo anang yutaa ma. Naambot nilang papag mama oy. Sila'y pangutan na. Kanong nangita ka man sa tituloan ng yuta, je. Gayod lang lo. Mangita yung kagubot, je. Di man kudlo. Ato lang bawion o gamiton ang ato. Dili kay lain ang makapahimos ana. Unya kamo o. Kamo na hinuon mo nangabang dinhi. Ay, murag ikaw nagyoy makaakos paglihok ka na, je. Kaya sa pagkatinuod lang, maikog na yun mi nga mapapahawa na nila. Lo, ayawan nang ikog-ikogoy. Kay mahal na kay yuta ining dapita. Unya basin simba ko. Lain na unya noon na makaangkon anong yuta Ha? Hay nang titulo lubi. Kayo siya lagi imong buhaton. Ako silang papahawaon diha lo. Usa? Mao nga hain ng titulo. Kay gabsinan ko ba yan is trabaho? Aron maatiman ko ni yuta Be, abi ng titulo lo. Ay, ambot ilula ni mo eh. Unsa? Siya minagtipig at tusukan pagkadawat mo anang yuta paghatag sa gobyerno anak din na mo. Hain man si Lola. Ay, naman na des kaban god. Ang bilabi. Kaon man mo. Atong bawion na inyong yuta la ni anang nagpahimos na ng yuta samtang kamo nangabang nanoon mo la. Unsa? Kinsa ka? Ang apo ko nila ni Lola Maming o Lolo Berting. Og ni ako, kay badlongon mo nga dili na magsigi og padako og pa-concrete sa inyong bay, kay gamiton na namo ning yutaa. Unsa? Og may ebidensya gyud ko nga sa akong mga apuhan kining yutaa, kay may dagi kong titulo aning yutaa. Uy, Kamo may titulo ba mo ini? bahala mo pila ka titulo inyong gikuktanan ng yuta Dili di mamahawa din kay dugay namin nagpuyo din Unsa? Isog kaayo nagpuyo sa yuta sa akong mga apuhan. Nga dili kuno nila ihatag namo ang yuta bisan og may titulo pa mi aning yuta. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Kining yuta nga gipanaya sa akong mga apuhan, gihatag kuno kini sa gobyerno nila dugay na og may titulo sila ining yuta. Unsa kalig-on ang pagpanag-iya sa akong mga apuhan ini? Ikaduhang pangutana. May nagpuyo ining yuta nga suod sa akong mga apuhan. Dugay na silang nagpuyo dinhi og di naman mamahawa kung among papahawaon. Unsay imong buhaton? Ikatulong pangutana. Ang ilang bay, ila na rabang gipadak-an o gikonkret. Kung amo sila papahawaon, makabayad ba mi sa gasto sa ilang bay nga gipatukod sa among yuta? Ikaupat o katapusang pangutana. Kung dili gyud sila mamahawa, unsa may among buhaton nga mamahawa sila sa legal nga paagi? May mahatag ba mo na kung abogado nga maayong mohandle ining among problema? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran,
Gigi. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog, ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal. Personal, mga problema nato sa atuang mga kabanay, kapikas, no, sa atuang mga sama, no, ug sa atuang mga kabutangan, sa atuang pagpantrabaho, sa atuang mga yuta, mga personal natong mga problema, mga emotional natong mga problema, ayaw na mong kabalaka. Ngayon mo kagolbe, ipadala ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo ang importante. Kumplituha palihog ang mga detalye anang inyong mga pangutana. Pasabtami ngano ni? What happened? Ngano na ingon ani man ni, no? Para mas maklaro ang amoang mahatag nga tambag ug tubag anang inyong mga pangutana, guys, no? Ay mo kabalaka kay kung panalitan di mo gusto mahibaw-an ang inyong pangano ay alyasan lang po na nato, no? Don't worry about ana. Ato lang na siyang himuan og alyas, ha? Pwede ninyo ipadala ha, magkalain-lain yun ha. Ato ang mga suwat, pwede po mo ninyo ipadala man, di ba, sa mga email address or pwede sad sa katong postal address nato. And shout out sa tanan natong mga likers and followers. Good day, Attorney from Visera, Noemi Lino, Haro de la Cruz et Chavez, regards, Gilma Catherine Maranan, and Jillian Monique Smith Larino, of course, from Minglanilia, and Melanie Kimpan Alvero, Berlin Kabugas, Romero, Charina Badilla, Taro Pico, avid listener sa kiniyang akong suliran, also to Carlito Enabore, Jonathan Garay, Josely Alaan, Gilbert Bayawa, Yamirech Ibale, Davin Helaga, Marife, Monica Bugtana, Jessie Maluya, si Josipal, si JZ Aisa, si Angeline Viola Guzon, Trajano II. Good afternoon, Attorney Elaine, listening from San Vicente, Bontoc, Southern Leyte. Si Asiren Nakla, Nokrap. Hi, Ma'am Elaine. Gwapa kayo ka, Ma'am. Pa-shoutout gay ko, Ma'am Elaine, to my family and friends. Ug sa akong kauban nga loom weavers. Sila si Tia Oping, Ate Vic, Ate Natang, Ate Chona, ug sa among manager nga si Ma'am Lourdes. Nagwapa kayo. Parehan ni mo, Ma'am Elaine. Agoy, ug daghan salamat sa pag-greet namo. Ma'am Elaine from Joyce Orfano, Gloriana. Hi, Ma'am Joyce. Hi also to Angelo Tejones Lariosa, Queen Colina Nobong. Muna, magpasalamat yun kaayo mi. Sa tanan nga mga naminaw ug padayon nga nagsubaybay sa atuang programa og ang atuang letter sender karong adlaw punto legal taga Lapu-Lapu City si Jeje ni suwat ni nato kay punto legal kabahin sa yuta nga gipanag-iya sa iyang mga apuhan nga hinatag sa gobyerno sa dugay ng panahon nga murag naa manggod kuno ni problema ning iyang yuta kay gibalayan og konkret sa ilahang silingan, no, nga suod ra pod sad sa ilaha, no, sa iyang apuhan. Kunya ni angko naman siya nga iyaha kuno to. Sumuna ni iyahang mga pangutana. Unang pangutana, kining yuta nga gipanag-iya sa akong mga apuhan, gihatag kuno ni sa gobyerno nila dugay na. Ug may titulo sila ni ining yuta unsa kalig-on ang pagpanag-iya sa akong apuhan ini. Kung naa kay title, meaning to say, grantan mo sa gobyerno og titulo, meaning gitagaan mo yuta nga inyuhan na, ug ang titulo mo ay pinakalabing ligon nga ebidensya. Title, transfer certificate of title under the Torrens system. Mao na pinakaligon nga ebidensya para mo pamatuod nga kamo ang tag-iya anang yuta ang imong apuhan, diin ngan niya mismo ang nakabutang sa titulo, mao tag-iya gyud anang yuta. No? Inana mo na pinakaligon gyud, way lain. Ikaduhang pangutana, may nagpuyo ining yutaa nga suod sa akong mga apuhan. Dugay na silang nagpuyo dinhi. Ug di naman mamahawa kung among papahawaon unsay among buhaton. Okay. I-correlate na nako si mong unang pangutan na diniingon ka nga naa kay title anang yutaa. Therefore, kung naa kay title anang yutaa, naa kay katungod anang yutaa ug angay lang na kamo may magbuot kinsay papuyon o kinsay angay papahawaon kung naaman gani ni gamit or nagpuyo ana. Di sila pwede makapangangkon ana kay like I said ang
ang labing ligon nga proof pagpamatuod nga kamoy tag-iya ng yutaa is ang title. Ikatulong pangutana, ang ilahang balay ila na rabang gipadak-an og konkret. Kung amo silang papahawaon, makabayad ba mi sa gasto sa ilahang balay nga gipatukod sa among yuta? Okay, akong pangutana, nag-abang na sila dinha ninyo? Maski pag nag-abang na sila dinha ninyo, ang kana rabang sabot na tus abang kung mahuman ng abang, kung di ang di ninyo maibot, no? Mahabilin o mahimong mahimo na nga mapunta na sa tag-iyas yuta. Samot na kung wa man gani sila nag-abang, no nya nagpatukod sila, kibaw silang dili ilahang yuta, wa man sila'y titulo, then wa sila'y katungod nga maningil ninyo sa pagpatukod anang yuta kay wa ra ba maningil pud abang nila. No, dili mo obligado nga mo bayad nila kung ugaling maabot naman ang panahon na inyo nang gamiton ng yuta unya inyo na silang papahawaon ha. Ikatulong pangutana. Ang sunod ng pangutana, may nagpuyo nining yuta nga suod sa akong apuhan, dugay na silang nagpuyo dinhi og di mamahawa kung ilang papahawaon unsay angay buhaton. Okay. Kinahanglan nga mo file ta og kasong gitawag na ejectment. Kanang kaso nga ejectment maunay kasong i-file nato aron mapapahawa nato ang kanang nagpuyo dinha kay wa man sila mo patuo sa ato ang pagsulti nila nga hawa mo, demand letter, barangay, di man kaha sila, di man sad pwede nga ato lang pong bungkagon og kalit kay dugay-dugay na ra ba silang nagpuyo po dinha. Wa gipud ta sa saktong proseso sa pagpapahawa pud ana nila anang yutaa. The only way and the best procedure is the case that we will file nga gitawag og ejectment. Katapusang pangutana, kung dili gid sila mamahawa, unsa may among buhaton nga mamahawa sila sa legal nga paagi? May mahatag ba mo na kung abogado? Agoy, nga maayo mo handle sa ay aning among problema agkoy kadaghang abogado sa lapu-lapu, no? Di lang kumupangan kay magmangigin niya sila. Taga Cebu ra baya ni, ako ra bay na presidente sa una og na governors IBP na kung mo-mention kung usa manluod dun ni tanan. Basta ingnon lang tika daghan kaayong mga abogado din sa lapu-lapu. Dani na sila grupo nga atong tawgon og Mactan Island Lawyers League or MIL. Mga ligon kini mga abogado sa lapu-lapu. Pwede ra gyud kang muduol ana. Kay kung di gyud sila mamahawa, like I said, kinahanglan man ka mo file og ejectment nga kaso. Kung moadto naman gani kag abogado, dalhatan ng papilis nimo, igog pagprobar nga kamo gyud ang tag-iya anang yutaa para naapod mo'y basihan sa pag-file anang maong kasong gitawag nato og ejectment. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Manan sa kaap. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rose, sa di pa na ko supyan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Luha. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Rose. I love you, Rose. Johnny, Muna ito yung Rose. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko. nga nang mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan ba ako ni mo, John? Sa ato pa. Imo na kong gisugot. Oo, uyab na ta. Salamat, Rose. Salamat nga. Wako ni mo pa ito sa glugay.
Salamat yun kayo. Unsa man ning ako nadunggan nga balita, Rose, nga uyab ko na mo ni Johnny. Tinuod ni? Oo, ma. Wagid ka makakitag laing lalaki? Kana gyud si Johnny nga palikero kayo? Ma, Buwag na, oy! Pagitag lalaki nga dili ka makonsumisyon. Aw, ako ang kunon nga daghan kog uyab sa una. Sa bata-bata pa ko. Pero, Rose, karon, ikaw nalay akong uyab. basit mangita kag lain ha. Nah, hindi ko naman ito, Rose, kay love kita ko. Salamat, Ton. John, nganong kidamang ko ni mo dinis inyong payag? Anihin ako masukod, Rose, kon tinuod bagid ka na higugman ako. Johnny. Oh, gigamos ko ni mo, John. Sagdi lang ko sa buhatan mo. John. Rose. Johnny. Ginoo ko. Huwag ko makapugong sa gibuhat ni Johnny na ako. Iyag yun nakuha ang akong pagkababay. Unsaon naman lang kung mamapdos ko. Johnny, dili na ko. Nung saan ka, eh? May nahitabo na hinuna to. Karon pa ka mo baliban? Nahadlok ko, basig mamabdos ko. Oh, mahadlo mo ka. Rose, pananglit ko mo mabdos ka. Di man ka na ko pasagdan. Basta ha? Oh, lagi. Oh. Mau nga ay kadlokod. Johnny. Pinakatay ko ni mo. Johnny. Ay, kalain sa akong gipati. Ano nagsuka-sukaman ka? Mapis ka? Magdos ka ba? Ambot. Unsay abo? Unsa man? May nahitabo ninyo ni Johnny? Oh, ma. Oh, klaro na kayo mabdos ka. Ma. Kinahanglan nga manubag sis nahitabo ni mo, ha? Wala problema. Andam ko manubag sa nahitabo na to. Johnny. Pakaslan ka. Kay gusto na sa kong makabato ng pamilya, Rose. Salamat, John. Happy tagid ko mga anak dong. Nalipay sa bita ko na eh. Hey, mahimo na unya akong amahan. Matawag na gyud pamilya kay may anak na unya ta. Maog yun dong. Kadugay ko ni mo nga nauli dong. Ningaw ko sa... Ningaw ko bansa kong mga barkada.
Nakainom ka? Gamay na god. Birthday man sa usan ako barkada day. Maong nagkalingaw magtagay. Tawag na ka, duka. Tungang gapiin naman. O pamikit mauli si Johnny. Sukat lang nakaanak mi. Nausap naman ni siya. Siya na rin. Nadugay lagi ka dong. Naginod ko eh. May pasahero na ko nga nagpahatod sa layo. Awa ko lang giagwanta na kay dako sige hatag. Oh, mao ba? Unsa man nakakaon na ka? Oh, malago kaon. Matuog na ako kay kapoy ko. Kumusta man ka din, Heroes? Okay naman, ma. Nahibaw ka bagot sa ikalakis imong bana? Ha? Nga na di ay, ma? Naama na'y uyab ang imong bana. Ma. Ugaron gid ka mahibaw sa binuhatan sa imong bana. Panid-i ang lihok, ana. Niyan ako sa parkinganan sa mga habal-habal. May kini-kinisukot si mama nga siya mo bantay sa kong anak. Hain makaros, Johnny. Oh. Si Johnny nang naa sa may duyan. Oh, may kisapak na babae. Johnny! Rose, ganun niya mo ka. Kinsa ni bayhan ang imong gisabak, ha? Ako pasahero. Pasahero di ay. Oh! Ah! Pasahero di ay. Pasahero di ay. Hamulaban ka! Hamulaban ka! Ayaw pagpagkauwaw rin nga. Pauli sa ato. Uy, day! Palaing akong bana, ha? Kung gusto kang mahitsura pa ng naok ni mo! Pauli na lang kita! Ano imo nang ibuhat ako, ha, Johnny? Ano nakahimo ka sa magpasakit ako? Day. Sa iluwa lang ko dagat ko, day. Ako ram itong gikalingawan upang huyab. Good. Ya, isugot man. Mo na nagtugay kang mauli kay mababahay, day ka. Day pa sa iluwa lang ko. Di na mausap. Daan tabito kang giingnan. Nga ayaw alang tawhana. Kay himabahi kaayo na. Namanagyod ka. Nisaad naman si Johnny na ko, ma. Nga di na siya magbinuang pag-usap. Maayo unta. Ay, Oh, noon sa man ka. Ano nang upaw man ka? hinay kang kita no sa balhabal eh. Ay, ikaw ba? Di mo ko na parehas ang adlaw, Goy. Bawi lang ugma puhoy. Muundang ka og drive ka palhapal? O day kay mingaw na mo kayo ron eh. Dagka na mo kayong motor. Kunya magunsa naman lang ka. Kuyo ko sa kong amigo day. Si Dante ba? Kuyo ko niya mo adto mi og Davao City. Manarbaho na lang ko dito. Ha? Unya kami diri. Ay, kabala ka. Kay magpadara mo ko ng kwarta. Kontak ba ya ha? Kung ang anak ka dito. Oo, day. Nga nung nisugot man in town ka, oy. Nga malayo ni mo ang imong bana. Para nas among kaayuhan ang iyang gibuhat, ma. Ay sos, kaayuhan good in town. Eng nahinoon nga makahigayon na toong binuang. Kay layo na siya ni mo. Ma. Kumusta man ka diha, dong? Maayo raman day. Nakasoday ko trabaho din eh. Pagkapon ako sa Davao. Oh, may hinuon. Inigsweldo na ko. Magpadanay ko rin mo, ha? Salamat, dong. Amping diha, ha? O, ikaw sab. Amping da, ha?
Dahil si Inday, ha? Atiman na yun taon. Oo, dong. Wala man manawag si Johnny na ako. Kung ako sa siyang tawagan, dili makontak. Ang saan mo kinahitabo ni Johnny? Ako pa nimo. Imo pangutan on si Dante. Imo man to'y ko ihuga ni Johnny. Nadays Dante, ma. Nauli man gabi eh. Pangutan adin to kung nganong dili na makontak ang imong bana. Kwan, Ros, Sultihin lang ko, Danby. Kung nga nung wala naman nawag si Johnny na ako, unya, disad ako makontak ang iyang number. Unsa doy ka, uy? basta ko sumabasol ini Ros, kay ako may nagdani Johnny dito sa Davao, good. Nga no, lagi. Unsa may nahitabo ni Johnny? Di ba wala naman ko si Johnny sa pagkontak ni mo? Ha? Kinsa may kabawal? Ang iyang bagong kaipon. Unsay kaipon? Muna, Ros. May kaipon na si Johnny dito sa Davao City. Dili. Ano nakahimo kay ni Johnny? Ano man? Ingon usab midat og nako ang kalibutan sa kong nasayran nga magikaipon na si Johnny. Sa pagkakaroon dako ng among anak, ug wa na ko'y balita ni Johnny. Di na lang kutob ug daghang salamat sa pagtari akong tampo. More power sa amin. Mao ka mga higalan kaagi ni Rose nga taga Davao Oriental uban sa awit nga iya kipangayo. Awit nga kalohan, luha. Ang maong kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi ka naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpamina.